Edit with sir. Ano? Ingon siya? Oo. Maayo. Edit with sir. Makaana jud kabayot ba? Makaana kabayot nga. Kuan ka nang. Ano mag-date pa man sila magdagong movie nga. Na pa man sila TV. Na mahit nako ilang TV. Niya man nanam lag TV ni kagabi movie. Ato pa gid sila sa kuan. Sa Sinihan. imong na nakuha na dili mong enjoy nga unsa imong kuan. Ko nga nani din sila ka kuan no. Nanay Value sa ilang relationship. Mao din na sila nga kuan kanang tagsara sila nag wala kay nag-divorce dire di ba? Ang uban nga nag-divorce dire kuan kanang Kuan na siyang uban nga gusto lang ma-citizen dire. oo. Pero kung kanang kuan gid ay mga residente dire nga mga lokal bayot kuan gid sila kanang very very caring sa ilang relationship. Kailangan gid ay nga para ang relationship ninyo na mulong live. Kinahanglan day once a week kinahanglan na adyo mo date. Then si Sir akong nabantay ni Sir kay maingon siya, "Mami, I love you." Ano ba? Oo, nindot. Sige lag ingo, I love you. Ano ko ba? Siyempre Pilipina ka. Gilas naman ni nila oy. Ano ba? Gilas naman nila oy. Bugay na sila guminyo. Mana man na si Kuko nga before daw na sila nagpakasal si Sir si Ma'am, nag-live-in na. Murag kuan na silang gay kuan nila ilang gi-build nila daan ilang relation. Then siguro nabuntis na si Ma'am, pakasal na sila. Mo bitaw ni kasagara sa ingon ana. Yan lang ang difference sa ila kay kailangan mag-live-in sa sila long time. Gi-build nila daan ilang relation no. I-build nila naman. Kaya ug di sila ganahan. Pero matingala lang kabayot nga nang lang sila pagsawa bayot, di ba? Kaya sa mga Pilipino, sige, Mami, I love you. Ngano bitaw? Puros mangguna sila na income. Kabantay ka? Ana ba? Stable sila, kabantay na stable sila duha. Kabantay ka ng mga babae direk lalaki nga. Ang isa ganig ubos kaayog kita. Dili sila maayong relasyon. Wala pud ko kakuan na, wala ko kay kakbantay ana. Kay katong si kuan kani akong amo. Kung amo, si Sir pag-ingon ni Ma'am nga siguro murag dakong sildo. I don't know. Siguro murag dakong sildo ni si Ma'am. Kay mana si Ma'am. Apa? Yung papa. Apa? Can you refer this? I don't like this. Allah, ang among bayot. Dali din na siya, yung buo na niyang jacket, buo na niyang kuhan, lingkuran gina niyang gisugo ni Ma'am. Ko grabe kayo ning lalaki. Sa Pilipinas unya na kay hapiron sa akong manok. Di ba? Oo. Sa Pilipinas hapiron sa nako ning manok. Unya na kay pagpatuka sa akong manok. Dadi, lingkuran gina niya bayot. Hantun mo lakaw si Ma'am. Bayot. Lakaw si Ma'am. Wala pa niya nakuman. Then maingon gid na si kuan, maingon na si Sir. Then naluoy ko ni Sir but I don't have phone. What's the problem? Tapos biyaan ako sa Sir. Si Ma'am wala na, wala sa trabaho. Kaya naman si Ma'am, can you do that? Papa? I don't like this. Demanding kay babae bayot, demanding kayo. Uy, basta ko ano good na ingon na ba? Pilipino bayot dili kinana ay nya ra sama gidali di ba ma oo di ba ay pag dakong away pa ay pag away sa men kanan bala ko na sa trabaho kay na ako trabaho sir bura yung jacket lingkuran ginabayot di gina siya matindog di niya mahuman mo na di siya auntie I found it ana siya what's the problem this because this wood is curved na try pa na mo sa bana bayot. Puro banghag ang naabutan ako sa una. Si Mumbana? Oo. Puro yung banghag. Ayun. Kisa may magwang good ninyo? Siya good. Sige na kabanghagan. Ako. Story time eh, story time niya. Ako tay. Magtatayon man ako to. Tay gan paliw ro kukuha na ani tay kanang trabaho ani kay kuan bata. Ay sas. Di ako'y trabaho. Di ka ibaliwala ka babayot.
na trabaho gas kana lang himuan ako kung kaya nimo. Wala hindi ka ba yun. So siyempre ginana ka kailangan mo hindi siyempre mo na kuan bisag mo himuon mo na. Kana bayat oo. Kodakter bayat piskat. Unsa na imporma bayat kay ibang lakingan no. Ang iro bayat ko ba na niya bayat ang iro kaning hunong man. Oo. Hala, piskat. Kauban ni bayat na dalang ba kun Bula. buhay gidang bula. Unsa nang gipicturan ang lukuan? Di yan gipicture ng view. Di ang babae oy. Asan ba yan? Wala ay. Nagigod-igod. Gud-igod. Piskat. Ang askal ba ito? Nana na siya. Nagtangtang siyang dulaan. Kabalo ba kay nana ang alaga ni Risa? Di, pero dili askal ang alaga ni Risa. Karang dako ba nga hiro? Magdadala og bula. Yang alaga manuroy sila bayot. Kagwapang is ba bayot? Ha? Model man ni bayot. Ay model. Gwapa ka siya bayot. Yan na sa bayot kaya makita mo na bayot. No. Ana. Gwapa bayot no. Kana na in-check? Bata pa ni bayot oh. Bata pa. Nasa mga 16. Dili. 18. Ano. Kanaman na yung kodakter bayot. Kana mo budilon, model man ni sila bayot. Kailang baga ni bayot. Katawa ko may ito ng hatubig. Balong kana sila diya pito sa Babaw Central ba diya na sila magmodeling? Ano yung mga bakilid diya kanang murag kanang building diya ba? Nya kanang murag kon man na Europe place ba? Abis ako nagkauban ni hatag balon og ukay-ukay. Sus namili man kana siya sa kanang kana kita lang Gipangbutangan sa mga sinina Balagits. So kaning nindot ni niya. Ako wala jud ko tan-aw na jud ko kaning badlungon. Ako sikog katawa bitaw nga si tan-aw sa iya. Yeah, mo day siya badlong. Giduol sa nabudiling nga ininsik para bang istorya. Ikaw unsay istorya? Ingon siya nga. Ambot lang sa itong istorya. Nindot to ba pang winter ko nga. Kay balo ka ba nga nagmodeling na sila sa pistol ako ni mo mao din tuktuwa kang katawa di ka Bisaya kung buang. Mamili lagi ko na siya kay nindot na puy boots. Kompleto lagi bayot. Naman na daghan diyan ang modeling. Oo ba? Tanawa Ano mo nang ituy? Uy, kagamay. Kaya raw, chihuahua mo ni gusto sa akong pag-umangkon. Uy, kalami gigay. Mana na kay winara. Sinton. Mani gusto sa akong pag-umangkon gusto si chihuahua ingon yung inahan maglusod Siguro mga siguro na. ingon pa na nang inahan nga. Maglisod mga pagkaon na to, chihuahua na noon. Hindi pila ka mo ikaw na ba sa kutsara. Uy, mahal ka ng pagkaon, uy, buing ka niya. Ati manong pa nag-doktor. Mahal ba ka na dalong pa nagnaamar sila mga maintenance ba ya, doktor? May ka nang iruo eh, ano man na sila. Pag may ba ani ana. Mahal ka ng iruan na piskat. Istorya na punta. Imong bana, singkahan gid ka ato. Singkahan ko ba ito? Murag, unsa man yung I'm not happy for that the relation sa una. Kasi sa pila edad nimo nga kuan ka? 20. Sabi. Si Ogi siguro si Ogi karon ha Ogi Ogi Diaz. Uy, pila edad nimo nga nag-uyab mo? Kuan. Agoyab mi ato bayot akong edad 16 dayon. Sayo po mo nang uyab bayot. Oh, 16 din sa simbahan man to dad. Unsa di siya Adventist? Oh, Adventist pud ka. Then nakaipan mi ato sa simbahan nagka-uyab mi ato dayon man nilakaw ko ning ko layo man ko nang eskwela. Siya usami siya ako paano ko. Unsa dito sa art high school ka? High school. Dayon, do kami mga 5 years. So sa high school life nimo wag nagmo na to imong kawag-uwag. Kato to siya na uyab na ko first time yun ako siyang uyab. Wala na pagban di ko man silpon sa una di ba? Lakaw na po siya, mora to mo po yan. Dahil niingon, mora to yung ingon nga. Magkita rate, kanang mabot ang panahon. Magkita agad ang luwag o ang kuhan. Anak siya, anak mo siya. Siya nga, basta makita rata pohon, anak siya. Moto, skila ko dito dapit sa Sibugay. Dito ko ning skila, dito ko ning skila bayot. Motong nakauyab na po dito. Kay wala naman may communication na to first. Akong kanang banan ako. Daghan ang kuan diri photographer. Dagan dito na ko nagkuha
Naka-uyab ko ato motong kuan. Katong uyab na ako dito. Naka 4 years ko dito. Naka 4 years ko dito sa akong eskwelahan. Pero uyab na ako siya na. Edad na ako ato na anak ko sa mga 19 ato. Niya na katong uyab dito. Ano to naminyo siya nga nakakaburo siya. Ano to nga ako. Naminyo siya? Nakatay mo kaduhang uyab. Oo, kaduhang uyab. Kaya sige, kalimutan na ako na siya. Kay murag kuan ba? Murag na papilab. Papipan lang to. Uy, buya bragod to. Mo to naminyo siya pati na kong hilak katong to sa kuan, Surabay. Mao tong imong ingon kuan. Filipina. Filipina. Chandian, ngoli ko yung song nito. I'm sorry? Yeah. Ah, you want to take a photo? My bag? Thank you. Okay. Thank you, ate. Okay, no problem. This is fake. This one not original, ha? Naibog lang siya. Sa kuan kanang mo to bayot nga kuan eh. Kuan ako yung uli ko. Balik ko diya sa mua. Kaya ako sa mua. Yung graduate, nag-eskwela ko kayo sa Pagadian. Nagkita na po may balik. Kaya ka na siya, na-eskwela na sa Kusamis for custom, first year college. Ning undang kaya namatay ang papa. Ako, diyan ako sa Pagadian. Eskwela. Kita ba diya sa Pagadian, mutay nga pagkita na mo. Pero, katong ako nung uyab sa survey, pagkuman na ito ba yung nanak ko ilay uyab, ito. Oo. Pila sa dalaga pa, pila ka ba kayo mong uyab? Ako uyab, 1, 2, 3, 4. 4 mong uyab. So, dito dyan ka na sa first love na paingon. Oo, di ako sa first love. Sa kadagan mong uyab, dito dyan ka na paingon atong gisingka-singkahan ka. Kasingkahan ko bayot. Nagasakan ko bayot, anya kuan. Unsa man mo ato, gikasal mo ato largo? Oo, kasal gid mi ato kay sa dahil nag-eskwela ko sa Pagadian, sige naman na siya gana kay wala sa eskwela. Sige naman na siya gana bayot, pick up po namin siya motor. Yan ako sundo-sundoon dito nya. Iliko na ko sa laing lugar. Kanto na buntis ko bayot. Oo. Nagpali, magmao di ko tungod sa kay nini mo paliko na pod ka. Nagpaliko. Abi ni mo bayot na naligsan ning akong isang TL kay hinglikoy baya ko kay dili nag-eskwela pagud ko. Yeah. Siguro ako niya first love gid siguro ko niya. Love ka niya. So hindi kay muguyon lagi kanang lakiro ba. Niya. Daligsing ambak mo ko siyang motor bayot. Alay yam nag-anak man niya mo pag anak motor naligsan bitaw na akong tel bayot pertig din akong tiyabaw layot sakit yung tel na flat din akong tiil kanin. Ako ni hubag din akong kuko. Onya. Anong likay man kanako? Ano siya mo? Likay man kanako. Uyab man kanako. Kung naghan na ako uyab. Yan ako. Abi naman nakagi pa ba yun? Nagsumbagay pag ginang akong uyab. Katong, dili wala na siya. Ay, itong uyab. Katong isa nangulitaw na ako. Kung katong uyab. Nagsilos akong uyab. Katong nangulitaw. Kaya mangulitaw siya. Uyab na na nimo. Mangulitaw pa ko nimo. Nga naman siya. Sus, gatangan man tong isa na ko kakuan. Isa na kuya ba bayot? Karate ba ka bayot? Oh, dito sila nagkita. Best friend. Ano yan, nag-shooting? Ang isa namingwit, oh, yung mingwit na sila namingwit, nagkita. Ang iyang uyab, picture din, no? Ang iyang uyab namingwit, dire, kauban siya siya. No? May dito translate ba yun? Namingwit, nagdala-dala, nagpingwit, ang laki. Kasi gayar po na sila, uy. Ay, gani. Ano ka, grabe lang life na rin, no? O, napo din nag-modeling, o, Indonesian. Nya. Pila ka katuig bayot ay ka ng anak? 21. 21, so pila edad mo na minyo ka? Namin niyo ko? 20. 20, pagka 21, so buntis na ka ato. Buntis na ko. Buntis na ko to lang. Yan ako. Kinsa mo ka magulang nga anak, bae, laki? Parang kana, si BR. Katong lalaki. Ano siya na ang tumada na siya kong mama. Nasawa daw siya. Nasawa daw na ako kay Mamutang kuan kanya ato kay makontrol niya ang imong kinabuhi ba. No, kabantay, nakakuan ko sa imong kuan kay kung gusto niya kontrolo niya imong kinabuhi. Ato na siya kong mama, maraming nanay din, sila pa na. Sa pasgilahon na ako na. Ano siya ba yun? Nga, ako balo nga sa kuanday kalbaryo na akong ang future na ako. Kay daghan man siya kuan, daghan man kay naibo ba ito kay gwapo. Kaman to bayot. Kuan ng bayan ba?
Ha? Siya. Grass ng bayan. Pras ng bayan to siya bayot. Ah, palakiro na ito. Pero nya yung sa sagdir ng mga babae kay ikaw man akong kuan, special na. Kaya ikaw maguyinin bayot, mag-feel gid niya nga makontrol di kaniya. Siguro. Mao gid to. Mao Nya, to, no? pag nana kay anak, unsa man imong life? Nya. Ang mga babae makusmangil lang kadto sa balay bayot. Mo bisag na ka? Bisag na ako. Di pailay ko ni Miller, this is my wife. Hmm. Hi. Imong bana wat unsay ngalan? Milner. Milner. Imo ni akong asawa. Uy, bata pa lagi kaayo mo mong asawa no. Pila edad nimo ana ano. Yang mana ba ito mga maestra, mga professional naman. Mo ba? Pero may edad na. Mm. Ano, mga tuan dito sa iya ha. Mo ba? Yan, napag